Sa makausa pa, mayong buntag sa atong tanan. Pasalamat ta sa Ginoo sa laing higayon nga gihatag niya dining adlaw kay magkayusan sa kita sa pagpamalandong sa iyang mga pulong. At sa dili pa, mag-ampo muna kita nining kabuntagon. Nagpasalamat kami Ginoo nining mga takna karon nining kabuntagon sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Ginoo, giday o gipasalamatan kanamo sa among mga kinabuhi sa sitwasyon sa matag adlaw nga panghitabo sa among mga kinabuhi. Giday ug gipasalamatan kanamo o Dios. Nini mga takna karon sa dihang magapamalandong kami sa imong pulong, among mga pag-ampo, natagaan mo ang matag usag langit nun nga kaalam, nga masabtan namo o Dios ang mga mensahe pulong nga among pamalandungan ug motisok kino sa among mga kasing-kasing ug maaplikar namo Ginoo sa among mga kinabuhi. Giday ug gipasalamatan kanamo pinaagid sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios o mangluluwas. Amen ug amen. Nini kabuntagon magahisgot ta ang pulong faithfulness, ang pagkamatinud-anon. Diha sa Biblia makita nato nga ang Dios matinud-anon siya sa tanan niyang saad nga gihatag niya sa iyang mga katawhan. Kung imong basahon sa daang tugon, daghang mga tawo nga ilang na sinatian o ilang na nadawat ang ganti o ang saad, promesa sa Dios tungod kay nagmatinud-anon man sila sa pagpangalagad diya sa Dios. Usa kini kaminungdanon igsuon. Usa kini kasusi, yabi ang pagkamatinud-anon sa pag-abri sa mga panalangin nga gitagana sa Dios alang kanimo ug kanako. So unsa di ay ang pulong pagka matinud-anon? Faithfulness. What is faithfulness? Faithfulness enable a person to remain committed in the face of adversity and opposition. Usa ka mahinungdanon og dili basta-basta kining kining pulong matinud-anon, faithfulness. Kay bisan pa man nagaatubang kitag mga nagkalain-laing mga oposisyon, problema, pangitabo sa kinabuhi, dili gayud matarog ang atong pagkamatinud-anon sa pagpangalagad. Dili ni siya mausab sa sitwasyon. Dili mausab ang atong pagkamatinud-anon sa pagpangalagad sa Ginoo, pagserbisyo, pagdaig kaniya, taliwala sa mga butang nga nanghitabo sa atong kinabuhi, sulod sa atong pamilya o sa atong komunidad sa tibuok nasod o bisan pa man sa atong nasod sa Pilipinas. Dili kini makapatarong. Kay nga naman igsuon, ang pulong pagkamatinud-anon usa kini ka mahinungdanon. Mo ni say usa ka, kumbaga akong gisulti ganina, susi kini. Yabi kini nga moabri sa mga panalangin sa Dios nga moabot sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Dili kini magsapayan. Kay kung imong tun-an gikan sa Old Testament paingon sa New Testament, ang pulong faithfulness, daghang mga alagad sa Dios nga nagpabilin silang matinud-anon sa pulong sa Dios, sa saad sa Dios, ilang nasinati ang talagsaong makahibulong nga mga butang o panalangin, milagro, kay nganuman tungod sa pagkamatinud-anon. Pangutana karon igsuon, matinud-anon ba ta sa atong pagpangalagad sa Dios luyo sa sitwasyon, o matinud-anon lang ta kay naa ta sa dapit o sa panahon nga abundansya? Walay mga kakulian, walay mga sakit balatian, maingon nato nga nindot tawhay ang dagan sa atong kinabuhi. Okay ra, faithful ta. Pero how about pag moabot na ang mga pressure, mga crisis, obstacle? Di ba? Napabakha sa ato ang pagkamatinud-anon. Matinud-anon sa tanang aspeto diha sa pagpangalagad sa Dios. Matinud-anon ba ta sa atong panahon sa Dios? Matinud-anon ba ta sa atong ikapulo sa Dios? Matinud-anon ba ta sa pagtuon
sa pagpamalandong, sa pagpasalamat sa Dios. Luyo sa mga panghitabo nga atong nasinatian sa matag adlaw. Kay kining pulong matinud-anon, huptan kini nato igsoon, ato ni siyang batasanon. Kay kung ato ning mabatasan, mo kini siya ang mopalig-on sa atong pagtuo diha sa Dios. Diha sa Juan 15, nagisgot ni siya sa usa ka vine. Matud pa sa Juan chapter 15 verse 4. Remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. Matud pa sa pulong sa Dios. It must remain in vine. Neither can you bear fruits unless you remain in me. Ang usa ka sanga dili siya maka-produce og pamunga kung dili siya magpabilin sa kanang usa ka punuan. Kinsa man ang mga sanga, kita ang mga sanga igsoon. Ang punuan mao ang Dios. So magpabilin ta niya kay matud pa sa atong gibasa sa bersikulo chapter 15 verse 4, ang magpabilin lamang. Ang magpabilin kaniya, magpabilin sa pagpangalagad sa Dios, makabaton og bunga. So nga klase nga bunga, dili ni siya dili siya literal nga bunga, kun dili bunga mga kinaiyahan, bunga but pasabot maayong mga resulta sa atong binuhatan. A positive, mga maayong butang nga panghitabo sa atong kinabuhi kung magpabilin kita diha sa Dios. Apan kung dili kita magpabilin, alaot kita igsoon, kay dili kita makapamunga igsoon. Kay kung sa literal nga kahoy, dili gid makapamunga ang usa ka sanga kung maputol na siya, kung mahilayo na siya sa pangpunuan. So kinahanglan ikaw ug ako magpabilin ta sa Dios. Remain. We must remain in Him. Kay usa na siya ka importanteng butang nga mahimong makapamunga ta, makita sa atong kinabuhi ang mga maayong kinayahan, batasan, kay nganuman nagpabilin man ta diha sa Dios, diha sa punuan nga mao ang Dios nga atong gialagaran. Dunay mga butang nga atong pagatun-an nga mga simple nga mga pamaagi nga magapabilin kita diha sa Dios igsoon. Una, remain in Jesus. Magpabilin ta diha ni Kristo. Ayaw bulag, kay kung mubulag ta, alaot gyud. Wala gi magkalisod-lisod gid igsoon sa tinuod lang. Kung wala si Kristo sa atong kinabuhi, mapasalamaton kita kay gipili kita niya. Siya mismo unang nipili kanato, dili kita unang nipili, kundi ang Dios nagpili kanato. So sa paagi nga magpabilin ta diha ni Ginoong Hesus, kinahanglan nga maghatag tagdakog panahon, devote your life, atong itugyan, atong ikumitar ang atong tibuok kinabuhi para kaniha. Amen. Ato na bang nahatag ang atong kinabuhi igsoon sa Dios? 100% ang kinatibuk-an ba sa atong pagkakita? Ato na bang gisurrender? Makaingon ta nga, Lord, gipanag-iya mo na ako. Devote your life. Ato ni siyang i-surrender, ato ni siyang atong iisaad sa Dios nga magpabilin kita diha kaniya igsoon. Ang Juan 15 chapter 5 verse 5 nag-ingon, I am the vine, you are the branches. If you remain in me, I in you. In me and I in you. Kung magpabilin ta diha sa Dios, ug ang Dios magpabilin usab kanato, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. Magapamunga ta, mo produce ta, mga maayong kinaiyahan. Kung lahi gining nangalagad ta sa Dios, kay dunay mga kausaban sa atong kinabuhi. Dili man siguro diha automatic, instantly, but dunay proseso, dunay hinay-hinay sa pag-usab sa atong mga kinabuhi. Og take note, ang maong pulong sa katapusang bahin, nagaingon nga, you can do nothing. Apart from me, apart from Him, we can do nothing. Bisag unsa ano to sa pagpaningkamot igsoon, wala gid tay sarang
ikapasigarbo sa Dios kung wala siya kanato igsoon. Amen. So unang butang nga atong buhaton nga mahimutang magmatinud-anon diha sa pangalagad sa Dios, atong itugyan remain, magpabilin ta diha ni Kristo Jesus, ug atong i-devote, atong ihatag ang dakong panahon, tibuok panahon, dili mo nga kaning kuan kinibot pasabot sa devote yourself, atong isaad nga, Lord, this is your life, imo na kining kinabuhi, ikaw na nag-iya niini. Ikaduha, magpabilin ta diha sa iyang pulong. Pabilin ta sa iyang pulong igsoon, kay importante na, kay ang pulong sa Dios kamahanan. Amen. Ang tanan niyang saad may tabo gayod, kay walay gisaad sa Dios diha sa Biblia nga nibalik kaniya nga walay kapuslanan, apan ang tanan niyang saad, tanan niyang mga panalangin, blessing, matuman gayud kini kung atong tuhuan o kung kita matinud-anon gayud igsoon. Magpabilin ta sa iyang pulong. Sa paagi nga sa pagpabilin sa iyang pulong, kinahanglan ato ikaduha ni, kinahanglan atong mutuon ta o kining communicate, atong sugdan sa pag-communicate, sa pagpakighinabi, sa pagkikonektar sa Dios. Tingali sa una gamay na atong panahon diya sa Dios, mas taas ang atong panahon sa mga kalibutanong mga pamaagi o mga kalingawan niini mga higayuna, atong padak-an, atong pataasan ang atong panahon sa pagpamalandong sa iyang pulong. Communicate well, kay sa paagi nga kung naatay komunikasyon diya kaniya, but pasabot do natay buhing relasyon, a personal relationship between God ug sa ato. So makapangayo ta, makaampo ta, kung sa hilunggo pa makasiling ta sa Dios. But pasabot atong itugyan ang atong kinabuhi, makahatag ta kaniya kung unsa ang atong mga gikinahanglan, unsay tanan nga aspeto sa atong kinabuhi. But pasabot do natay komunikasyon, do nata kung sa karon pa sa ato pa nga panahon karon, naatay kining linya. Kung wala kay linya sa wifi, na dili gid ka maka si tawag ba ni kini maka-search sa diya sa mga unsa bay kinahanglan nga i-search, kay wa man tay linya sa wifi, dili po ta makatawag sa kining telephone kung wala tay linya sa maong wifi. Di ba? So importante igsoon ang atong komunikasyon. Kumusta ka atong komunikasyon sa Dios igsoon? Ni kunhod ba o mi labaw ba ang atong komunikasyon sa Dios? Usahay malingla ta, usahay kay mas dako pang panahon ang mga komunikasyon nga dili kaayo importante. Naligtaan nato nga ang pinaka mahinungdanon o pinaka importanteng butang ang pakighinabi sa Dios igsoon. Diha sa Juan 15:7-8 nagingon siya, gibalik ta pud niya nga ningon siya, if you remain in me and my words remain in you, ask whatever you wish and it will be done for you. Pangayo kanako og bisag unsa ang imong pangayoon ug akong ihatag kanimo. Saad kini sa Dios, kay nganuman nagpabilin man ta niya, do naman tay gitawag nga ato manggidibot ang atong kinabuhi, do naman tay pakigkomunikasyon sa Dios, naman tay personal relationship niya. So ihatag sa Dios ang tanan natong giampo nga naka-inline sa iyang kabubuton. Amen. Gusto ka ba na igsoon? Katulo, remain in His love. Pabilin ta diya sa iyang gugma. Nga bisan pa man sa mga butang nga usay mabati nato nga murag wala man ang gugma sa Dios, labi na inani nga sitwasyon karon, mga problema daghan, mas daghan man ang problema kaysa gugma sa Dios. Akong nabati, gidasig ta sa pulong sa Dios nga magpabilin ta sa iyang gugma, kay labaw sa tanan una siyang nahigugma sa iyang kamatayon. Nagpakita lamang kini nga dako kaayo gugma ang Dios sa matag usa nato. Sa paagi sa pagpakita sa tong gugma igsoon,
atong motivate your heart. Atong imotibar ang atong kuan atong kasing-kasing nga makasentro mainline diya kaniya ug wa nagilain pa. I-motivate nato ato siyang dasigon atong painiton ang atong kasing-kasing diya sa pagpangalagad sa Dios. Kay pinaagi ni ana igsuon kung magkainit ang atong kasing-kasing, damorta nga makabaton sa mga butang nga giplano nga gitaggana sa Dios alang kanimo ug alang kanako igsuon. Magkadugay ta sa pagpangalagad, kinahanglan magkainit, magkalayo. Dili ingon nga magkadugay sa pagpangalagad, magkalayo naman hinuon sa Dios. Kundi magkalayo, magkainit ang atong pagpangalagad. Labi na nga tagtuod na tanangalagad at mga uban nga mga nangalagad sa Dios nga medyo dugay-dugay na nangalagad, murag nausab ng timplada sa ilang kasing-kasing. Ayog usba kung unsa man ang atong unang nasinatian sa Dios, atong kasinatian sa Dios nga ato siyang gidawat inana hangtod karon ang ipangita sa Dios nga matang sa atong kasing-kasing. Atong i-motivate, atong dasigon ang atong kasing-kasing nga luyon ini mga sitwasyon, mga sakit balatian, mga nagkalangalaing mga pagsulay sa kinabuhi, emotional, physical, spiritual, mental. Kinahanglan ang templada sa atong kasing-kasing, dili gayod mausab, magpabilin gayod diha sa Dios. Amen. Matod pa sa 9, verse 9-15 sa John. As the Father has loved me, so have I loved you, now remain in my love. So, magpabilin kita diya sa Dios kay labaw sa tanan, unang nahigugma ang Dios si Ginoong Hesus. O giaghat kita niya, giaghat kita, gidasin kita sa Dios na magpabilin ta diha sa iyang gugma. Ang pulong matinud-anon, kung ikaw igsuon, nagmatinud-anon ta sa atong pagpangalagad, kita nagmatinud-anon ta sa atong pagpangalagad, dili ingon nga nagtinarong ta sa atong pagpangalagad sa Dios, nagtinarong ta sa pagserbisyo sa Dios, dunay ganti nga ihatag ang Dios sa mga tao nga matinud-anon. Amen. Sa Old Testament, si Moses nagmatinud-anon, nakabaton siya ganti. Si Abraham nagmatinud-anon. Pinaagi sa pagtuo, nagmatinud-anon siya nga bisan pa man wala pa niya makita ang maong saad sa Dios, pila pa katuig niabot ang saad sa Dios, apan wala mausab ang iyang kasing-kasing, nagpabilin siyang matinud-anon. Og niabot ang panahon, pinaagi sa iyang pagkamatinud-anon, nadawat niya ang maong saad nga gitaggana sa Dios. Alang usab kanato igsuon, atong madawat ang mga ganti, panalangin nga gikan sa Dios kung magpabilin ta diha niya nga matinud-anon. Una, matinud-anon, your life will be fruitful. Kung matinud-anon ta ang atong kinabuhi, mahimong mabungahon. Makita nato ang mga bunga, resulta sa atong pagpangalagad. Kaniadto siguro labihan ka kalibakira. Magkatulgid ang imong wait kung dili gid makapanglibat, dili makapanghilabot sa laing kinabuhi sa tao sa imong silingan. Pero sa dihang nagsugod ka na sa pagtuon sa pulong sa Dios, nagsugod ka na sa pagpangalagad, hinay-hinay, dunay proseso, og imo na lang nasayran nga katong mao nga klase nga kinaiyahan nawala na, naalisda na. Kaniadto negatibo, karon positibo na. Magsulti na ka sa mga positibo o sa mga maayong butang nga gihimo sa Dios sa imong kinabuhi. Your life will be fruitful. Dili lang ingon sa atong pagpangalagad, dili tanang aspeto sa imong trabaho mahimo kang mabungahon, dunay promosyon may tabo, dunay pagpanalipod sa Dios kanimo igsuon sa imong mga negosyo. Di ba? Dunay imong masinatian nga duna gayoy bunga. Dunay resulta. Kaya ang blessing igsoon wala lang nagisgot espirituhanon kundi tanang aspeto sa atong kinabuhi. Material, financial, physical, and spiritual. So our life will be fruitful kung magpabilin tang matinud-anon sa pagpangalagad sa Dios. Mato pa
Sa sumala sa atong gibasa diya sa Biblia, chapter 15 sa John 4, remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must be remain in vine. Wala gyud makaproduce og bunga ang usa ka sanga kung dili siya magpabilin sa maong punuan. So giagad kita, neither can you bear fruits unless you remain in me. Wala gyud mga maayong bunga nga resulta sa atong kinabuhi kung dili ta magpabilin sa Dios igsoon. Siguro tayo nakita nga mga klase-klaseng mga tao, nakita nato nga doon lagi makaingong gid ka nga maikumpara gid nimo nagi comparison sa tao nga dunay relasyon, nga buhing relasyon sa Dios o mga tao nga wala pa nila gidawat sa Ginoong Hesus. There's a big difference. Dunay dako nga kalainan. Kay nga naman dunay gayoy mga butang, kahibulungang butang nga mausab sa atong kinabuhi kung kita naa sa pagpangalagad sa Dios igsoon. Amen. Ikaduhang ganti sa pagkamatinud-anon diya sa pagpangalagad, your life will be bountiful. Dili lang ingon nga enough lang nga blessing, kundi bountiful, abundant, di ba? Kanang sobra-sobra. Matod pa, unlimited. Dili limitado kundi unlimited, bountiful. So, kining sa tanang blessing mahimutang mo ito nang gipanalanginan ta aron mo panalangin usab sa uban. You bear much fruit, matod pa sa 15 verse 5. Daghan gid nga klaseng bunga. Nga ang imong sila makaingon na lang nga, hala, nausab lagi na siya. Nga nagsugod siya sa pag-atin sa maong Bible study o nagsugod siya pagpangalagad. Naalagi ka usaban kaniya. Unsa ka musulay ka ko be, muuban ka ko niya be. Kana bunga na nga nakita sa imong mga silingan. Hala, nausab lagi siya. Dili man na siya sama kaniadtong inana karon. Nausab lagi na nga pamilya sa dihang nagsugod na sila sa pagpangalagad sa Dios. Sa dihang nagsugod sila sa pagbasa sa pulong sa Dios. Duna gayoy mga kausaban igsoon. Dunay kausaban. Makakita siguro tag mga video diya sa mga TV, YouTube nga ang ilang kinabuhi kaniadto sa wala pa sa Dios, grabe gid ka dili maayo dautan. Kuan gid kaning alaot gid o dili gid maayo. Di gid maayo nga klase gid apan sa dihang ilang gidawat sa Ginoong Hesus, nakita nato nga ang ilang kinabuhi na usab. Giusab sa Dios. Bountiful. Di ba? Uni ikaduhang ganti nga kung magpabilin tang matinud-anon, your life will be bountiful. Kanang matingala ka na lang kay naay mga blessing nga mga abot, mga panalangin nga wala nimo damha, bountiful. So mga sobra-sobrang blessing nga gihatag sa Dios. O sa paagi na ato pong i-share, ato pong ang panalangin nga atong naambit sa Dios, ato pong ipaambit ngadto sa uban. Amen. Mateo 25:31, matod pa diya sa New Living Translation. The master was full of praise. Ngun siya nga, well done, my good and faithful servant. You had been faithful, matod pa diya sa Mateo. You had been faithful. Take note, full of faithful in handling this small amount. So now I will give you many more responsibilities. Let's celebrate together. So ang keyword diya, faithful, kay tungod kay matinud-anon man siya, sa gagmayng butang gipiyalan siya sa dagkong mga butang. Unsa man ang gipiyal karon sa Dios kanato igsoon. Unsa man ang gasa nga naa kanimo nga gipiyal sa Dios kanimo. Unsa man ang talento nga gipiyal sa Dios nga naa kanimo. Unsa man ang kaalam ang gipiyal sa Dios diha kanimo igsoon. Pangitaan ta sa Dios kung giunsa nato paggamit ang tanan nga atong naa kanato. Giunsa nato gigamit ba nato ni sa maayo o gigamit ba nato sa dautan? Imbes tani nga duna kay gasa nga maayo kay kamo mo sulat og mga mo compose og kanta aron sa pagpaduol sa mga tao sa Dios, gihimo man nimo nga dili maayo, nakapahilayo ni noon sa Dios ang mensahe sa imong kanta kay nga naman dili man mga maayong mensahe. Gitagaan ka sa Dios nga maay ka mosayaw apan imong gigamit ang imong talento sa pagsayaw sa dili niadto ka na hinuon sa mga bar, sa mga diskuhan nga nahimong nakapahilayo
nakapapandol sa mga tao. Gigamit ba nimo ang tanang mga talento nga naa nga gibutang sa Dios, gipiyal sa Dios sa imong kinabuhi, sa akong kinabuhi, pangitaan ta na igsoon, paninglan ta sa Dios. Matupad diri, you have been faithful in handling this small amount. Kung matinud-anon ta niining usa ka mata nga gasa nga atong nabatunan nga kana lang bisag pag-smile nato sa atong igsuon, bisan sa pagpanilig sa sulod sa iglesia, bisan pa man matinud-anon ta sa atong oras sa atong trabaho sa pagsulod. Di ba? So piyalan ta sa Dios. Kaniadto siguro janitor ka lang, matinud-anon man nahimo ka ng dunay promotion nga may tabo. Kaya nga naman, plano sa Dios sa atong mga kinabuhi. Igsoon, matud pa sa Jeremias 29:11. Mga maayong plano, dili mga dautan nga plano. Apan mga maayong plano ang gitagana sa Dios sa imong kinabuhi o sa akong kinabuhi. Ikatulong ganti kung magpabilin tang matinud-anon diha sa atong pagpangalagad. Your life will be joyful. Joyful. Ang joyful lahi kaning imong masinati diya sa imong kinasuluran. Joyful luyo sa sitwasyon. Joyful but pasabot sama sa mga nanghitabo atong mga unang mga tawo nga nangalagad sa Dios, sila nga Paul and Silas, matinud-anon sila sa Dios. Doon na sila luyo sa ilang nasinatian, luyo sa kasakit sa ilang lawas, apan ang ilang kasing-kasing dunay kalipay nga mudayeg sa Dios. Joyful, dili kini mag-agad sa kahimtang o sa mga panghitabo nga atong makita. Joyful mabatunan, ang joy mabatunan lang man nato na sa Dios. Dili ta kapalit-an sa parmasya nga palitar ko da kining ma'am og joy. Pwede siguro katong joy nga papilit, kanang gagamiton pa kaniadto sa atong mga ginikanan nga magplansa. Joy, kalipay, mao nang kalipay nga dili makahatag ang kalibutan. Ang kalipay mangod sa kalibutan lahi ang ilang happiness. Kay kung daghan kag kwarta, happy ka. Kung daghan kag amigo, amiga, happy ka. Di ba? Pero kung wala na kay kwarta, dili na ka happy. Wala na joy. Kaya nga naman, nag-agad ang imong joy sa maong mga material nga mga butang. Matod pa sa Juan 10:11, I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete. Matod pa sa Juan igsoon, gipasabot ni Juan nato nga kining klase nga joy, kalipay nga atong mabutang mo na mo kumpleto sa atong pagpangalagad diha sa Dios. Nga maka-smile gyapon ka, smile at the storm. Maka-smile ka. Maka-smile gyapon ka, makapasalamat gyapon ka nga pagtan-aw nimo sa imong butang nga bugas, wala sulod nga bugas. Makapasalamat gyapon ka nga dungan-dungan og abot ang mga bill sa kuryenteng tubig. Makapasalamat gyapon ka nga pagtan-aw nimo mura magdili maayo ni nga sitwasyon. Ginoo, pasalamatan ka gyapon nako Ginoo. Kaya nga akong pagpangalagad kanimo dili mausab sa sitwasyon nga akong nasinatian. Joy magagikan sa atong sulod igsoon. Mato pa ni Nehemiah chapter 8 verse 10. Nehemiah said, "Go and enjoy, choose food and sweet drinks, and send some to those who have nothing prepared. This day is holy to our Lord. Do not grieve." Ayaw pag nilaog. "For the joy of the Lord is your strength and is my strength also." Kaya ang kalipay sa Dios atong kusog isuon. Amen. So, usa kami nung danon namutang kining pulong joy, but pasabot J is Jesus first. Ang O, others. And then Y, ang ato dayong kaugalingon. Joy, the kind of happiness that doesn't depend on what happened. Dili siya mag-agad, dili siya mausab sa mga sitwasyon nga panghitabo igsoon. Pabiling gihapon siya. Amen. Hallelujah. Usa ka butang igsoon nini nga kabuntagon nga kung magpabilin ta diya sa Dios nga matinud-anon, ang pulong niya mismo nagsulti kanato nga atong madawat ang mga ganti
kung magpabilin tang magmatinud-anon. John 15:16 ngayon, you did not choose me, mato pala sa pulong sa Dios, but I choose you and appointed you so that you might go and bear fruit that will last. Mga bunga, mga resulta nga magpabilin, nga bisan pa man nga mamiyong na tanining kalibutan na magpabilin ang mga resulta, mga maayong bunga sa atong pagpangalagad. Nga makaingon sila nga napanalanginan gid ko niya adto kay bisan pa man nga sa mga problema, sitwasyon, sakit balatian niya nga sinatian, wala mausab ang iyang pagpangalagad diya sa Dios. Nahimo siyang matinud-anon gihapon. And so that whatever you ask in my name, the Father will give you. O bisan unsa imong pangayoon pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus, ihatag kini sa Dios. Mateo 26:13 nagingon, Jesus said, wheresoever this gospel shall be preached throughout the whole world, this also that she had done shall be spoken of for the memorial of her. So, ang pulong sa Dios nini nga kabuntagon igsoon, magpabilin tang matinud-anon diha sa pagpangalagad sa Dios. Kaya kung magpabilin ta sa pagpangalagad sa Dios nga matinud-anon, ang ganti atong madawat igsoon, atong maangkon. Hallelujah. Mag-ampo ta nini nga kabuntagon. Nagpasalamat kami Ginoo sa imong saad ug sa imong pulong. Salamat sa kanunay nimong pagdasig, kanunay nimong pagpahinumdom kanamo. Kanunay ka o Dios nga nagpasidaan kanamo nga magpabilin kaming matinud-anon sa tanang panahon sa among kinabuhi. Matinud-anon kami sa tanang aspeto, sa oras, sa among paghatag, sa among pagpangalagad. Matinud-anon kami sa mga gasa nga imong gipiyal kanamo, mga butang nga imong gipiyal kanamo o Dios. Lord, kaya mga pag-ampo nga mahimo kaming magmatinud-anon hangtod sa imong pagbalik o Dios. Panalangin niya ang mga kaigsuonan ni mga takna. Lord, kung naaman sila yung mga problema, naaman sila yung mga ginasagubang nga mga problema ni ini mga igayuna karon, yung mga taknaan karon, Ginoo, ako nagaampo nga pinaagi sa ngalan ni Kristo Jesus, dunay katubagan sa tanan nilang mga pag-ampo in Jesus mighty name. Salamat gayud Ginoo. Salamat sa mga kaigsuonan bisan pa man sa mga lagyo nga dapit. Magaamping ka kanila o Dios. Magaproteksyon ka sa ilang mga trabaho. Iway sila sa mga diskasya, aksidente, mga butang Ginoo sa mga daotang tao, imo silang iiway Ginoo. Salamat gayud ni mga taknaa. Nining kabuntagon, giday ko gipasalamatan kanamo sa mga kahibulongang butang nga gihimo nimo sa among mga kinabuhi. Kining tanan among gibalik tanan dungog himaya ug pagpasalamat pinaagi ni Kristo Jesus nga among Dios ug mangluluwas. Amen ug amen. Igsuon ini kabuntagon ang Dios magapanalangin sa matag usa ug sa makausa pa maayong buntag sa atong tanan.